Maayong buntag diha mga karab, unta maayo ang adlaw ninyong tanan. Welcome sa Pinoy Rob News Channel. Ang ulo sa mga nagbagang balita. Weather forecast. Mikusog pa ang Bagyong Jenny, miagi sa duol na kaayo sa Orchid Island sa Taiwan. Sa local news, gi-appoint si Police Brigadier General Ricardo Layog Jr., isip Acting Regional Director sa PRO-10. Ang 1.2 billion nga Ference Green Tower sa Pinas Development Corporation musaka sa Oro. Sa national news, sugdan na og bag-o ni Senator Zubiri sa pagsukod sa 3 hangtod 4 ka mga membro sa kabinete ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa international news, human ang pagkahagsa sa usa ka gamay nga eroplano sa Oregon, United States. 2 ang namatay ug 1 ang samaran. Local features. Gilusad ni Gobernador Unabia ang 20 million development project sa Tagulwan. Ug sa sports, ang koponan sa sepak takraw sa Pilipinas nakakuha og dugang bronze nga medalya sa ika-19 nga Asian Games sa Hangzhou, China. National features. Areas of concern alang sa 2023 Barangay SK elections. Weather forecast. Sa sayong bahin sa Huwebes, Oktubre 5, ang Bagyong Jenny kay 140 km sa northwest sa Itbayat, Batanes. Mikusog pa ang Bagyong Jenny kay duol kaayo sa Taiwan's Orchid Island sa wala pa mikadlawon ni adtong Huwebes, Oktubre 5. Sumala sa Weather Bureau sa Pilipinas. Ang Taiwan naa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA niingon sa usa ka briefing pasado alas 5 sa buntag niadtong Huwebes nga ang maximum sustained winds ni Jenny misaka gikan 165 km per hour ngadto sa 175 km per hour. Usa ka bag-ong peak. Ang paghuro sa bagyo moabot na sa 215 kilometers gikan sa miaging 205 km per hour. Katapusang nasigpatan kini sa 140 km northwest sa Itbayat, Batanes nga naglihok gihapon paingon sa kasadpan apan hinay-hinay nga 10 km per hour gikan sa miaging 15 km per hour. Nagatubang gihapon og kusog nga ulan ang Batanes gikan kan Jenny ni adtong Huwebes. Sa mga karab, no, di ko muunda og pa-remind nga magdalam kita og payong, butas o raincoat kay ang mga apektado nga area sa Bagyong Jenny kay murag magkuan gyud magkadaghan gyud ni apil na sa Philippine Area of Responsibility. So magaingat kitang tanan para iwas sakit. Local news. Gi-verify sa Police Regional Office o PRO-10 ang pagdawat ni Police Brigadier General Ricardo Layog Jr., isip Acting Director sa organisasyon. Ang kamanduan gibutyag human sa pagdawa sa sentral nga opisina sa ilang gipakanaog nga kamanduan. Gipadayag sa PRO-10 spokesperson nga si Police Major Joan Navarro nga sa kasamtangan naghulat ang organisasyon sa kamanduan gikan sa sentral nga opisina kung unsa ang oras sa turnover of command tali sa incoming regional director ug outgoing regional director. Sa tunga sa paabuton nga retirement ni PRO-10 Director Police Brigadier General Lawrence Cook sa Oktubre 29, 2023. Kita nakadawat og direktiba gikan sa National Headquarters nga nagtukod sa assignment ni Police Brigadier General Ricardo Gonzales Layog Jr., isip Acting Regional Director sa Police Regional Office 10, tungod kay ang kasamtangang Regional Director karong si Police Brigadier General Lawrence Cook duol na kaayo sa iyang mandatory retirement. Kami nagaanto sa schedule nga ilang ihatag kanato kung unsa nga adlaw ang turnover
of command sa atong incoming regional director sa atong outgoing regional director. PRO 10 spokesperson Police Major Joan Navarro. So naapagyapunta sa itong local news mga karab. Tinuod nga nag-uswag ang real estate sa City of Golden Friendship uban sa bag-ong nga pahayag sa Italpinas Development Corporation nga ang gipaabot nga Firenze Green Tower sa katapusan mobangon sa nagsaba nga komersyal nga distrito sa Lapasan National Highway. Atol sa mid-year Thanksgiving celebration ni adtong Oktubre 2 sa Mulberry Suites Hotel, ang Italpinas Development Corporation Chairman ug CEO ARC gipaambit ni Romulo Nati ang mga piho nga detalye sa umaabot nga proyekto nga tawgon nga Firenze Green Tower, usa ka 15-story high-rise mixed-use development sa 6,790 square meters property sa Rosario Lemquetcay Avenue nga nahimutang tapad sa ACE Medical Center. Sumala sa gibutyag ni ARC Nati, ang gross floor area o GFA nga 24,779 square meters mabaligya sa kinatibukan. Ang tore gilangkuban sa 364 ka residential units, 312 studio units matag usa nga adunay average area nga 26.25 square meters o 26 one-bedroom units nga adunay 52.5 square meters, 26 two-bedroom units nga adunay average area nga 78.75 square meters. Sa site development plan, ang ground floor adunay 12 ka commercial units. Ang second level para sa parking slots, 124 slots, unya 13 residential level ug sa katapusan ang amenity level sa rooftop lakip na ang pool. So sana all no sa mga makapalit dira sa mga residential units. I'm sure mahal yun kay ni sila kay grabe man po ilang pag-build ani nakita po na ako sa kanang kuan nga nindot gyud po siya og luag, so makita nato no ang per square meter, so makaingon gyud ta nga mahal gyud po siguro na, so sana all sa makapalit. Ang hulagway nagpakita lamang sa paglaom Gobernador sa Misamis Oriental nga si Peter M. Unabia nga naghatag sa mga pasidungog o pag-ilas sa mga outstanding PGMO employees sa Capitol Grounds, Misamis Oriental ni adto Oktubre 2, 2023. Kadtong nakadawat sa mga awards natala nga walay absences o tardiness o sila nagpasundayag maayo sa trabahoan. Anaa usab atol sa awarding ceremonies sila board members Gerardo Buboy Sabal III, Dexter Yasay, Frederick Ku, Leonard Winstanley, Kerwin Jess Soldevilla ug Shara May Emano. Kadtong outstanding PGMO employees mao sila ni Nelia L. Faburada, PTO, Ace Angelo C. Montecalvo, MOPH, Claveria, Jonah D. Petunia, MOPH, Claveria, Nelson M. Bautista, PTO, ug Nika Sinanyos, MOPH, Claveria. Nakadawat sila og 10,000 pesos matag usa ug isa ka gabi nga pagpuyo sa Amaya View uban sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Murag siya kay magtrabaho sa Capitol, mga karab, labi na wala kay absences ug tardiness kay kadawat ka og 10,000 pesos ug pagstay sa Amaya overnight. Gabi. So, sa atong mga trabahoan, no, kung natay mga ingani nga mga benefits, mahimo nga dili kita magpalit or mag-absent kay aron makabaton kita og award gikan dira sa kumpanya o sa atong mga amo. Sa national news, si Senate President Juan Miguel Zubiri nagmugna og aksyon sa pagtanggal o ili sa 3 hangtod 4 ka mga miyembro sa kabinete ni President Ferdinand Marcos Jr. tungod sa ilang poor performance. Gihimo kini nga lakang ni Senator Zubiri human sa pag-ubos sa approval rating sa presidente sa ikatulong quarter sa 2023. Sumala ni Senator Zubiri, kini nga aksyon makatabang sa presidente pinaagi sa pagpugong sa pagkadaghan sa mga problema.
Si Senator Zubiri mipahimagno usab sa opisyal nga kung ang inflation ang usa sa mga problema, importante nga masusi nga tan-awon ang mga ahensya nga responsableng sa pagsubay sa mga posibleng pagmahal o pagtigom sa presyo. Kinahanglan mahibal-an kung nganong walay nadakpan nga mga holders or price manipulators. Mabuhi nga dumduman nga sa una ang Presidente Marcos Jr. biangkon nga wala siya kurat sa pag-ubos sa iyang approval rating ug naghulat siya sa katumanan sa sentimento sa katawhan. Gipatanggal na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang rice price cap sa nasud. Sumala sa presidente, panahon na nga i-lift ang rice price ceiling. Ilabi na nga nahatagan na og bugas ang gobyerno gikan sa mga konpiskar nga smuggled nga bugas. Gihisgutan pa sa presidente nga adunay saktong supply sa bugas tungod kay nagtubo na ang harvest season sa humay sa mga sunod-sunod nga semana. Gitamod usab nga ang administrasyon padayon nga magtinabangay sa mga programa alang sa sektor sa agrikultura aron makatabang sa mga mag-uuma sa Pilipinas. Nagpahayag si President Ferdinand Marcos Jr. karon kanunay nato gipagawas ang mga pamaagi sa kontrol sa mga presyo sa bugas, tanto sa regular milled rice o well-milled rice. So wala na control. Kinahanglan gihapon natong atimanon ang sektor sa agrikultura o kinahanglan gihapon natong tabangan ang mga kabus aron makasaka sila. Dumduman nga gipasa sa presidente ang kamanduan nga nagtakda sa price ceiling sa regular o well-milled rice ni atong milabayng bulan. So nanatay saktong supply sa bugas mga karob no tungod kay nagtubo na usab ang harvest season sa humay sa mga sunod-sunod nga nga mga semana. So nanatay saktong supply sa mga bugas sa well-milled rice o sa regular milled rice. So di na ta ngay mabalaka sa tong mga bugas nga palitunon. Napagyapunta sa itong national news mga karab. Kipagawas na sa mga hackers nga gigamit sa Medusa ransomware ang impormasyon gikan sa PhilHealth. Ang mga hackers nga nagamit sa Medusa ransomware nakapagawas na sa mga datos nga gikuha gikan sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Kini mao ang gipatuman sa Department of Information and Communications Technology o DICT. Giandam ni DICT Undersecretary Jeffrey Ayandi ang impormasyon nga gipagawas nga naglakip sa mga identification card sa mga empleyado sa PhilHealth. Mga impormasyon sa payroll, one by one nga mga litrato sa mga individual, mga opisyal nga dokumento, mga memo o guban pang mga statement sa pagbayad. Giklaro usab ni D nga gihimo pa ang mga pagpangayo sa mga hacker aron makuha ang tibuok nga kinatibuk-ang datos sa ilang gisulat. Sa pikas nga bahin, gipahimangnuan ang PhilHealth nga ang ilang server nga naglakip sa mga pribadong impormasyon sa mga miyembro sama sa membership database, mga reklamo, mga kontribusyon o impormasyon sa accreditation wala pa apektado sa pag-hack. Anian nata sa ato international news nga bahin. Sa usa ka aksidente sa Oregon, Western United States, duha ka tawo ang namatay ug usa ang nasamdan human nga nahagsa ang usa ka gamay nga eroplano sa atop sa usa ka balay. Ang mga firefighters gilayong gidala sa dapit sa aksidente ug nakita ang eroplano nga nahagsa sa atop sa usa ka residential home. Gibutyag sa Fire and Rescue Service nga nakit-an ang eroplano nga natambunan sa balay ug ang isa ka tawo nalukdo sa likod nga bahin. Sa umpisa, nakita sa mga firefighters ang duha ka mga pasahero sa eroplano ug gi-announce nga usa niini ang naigo sa insidente ug gidala dayon sa ospital. Samtang ang laing usa nadawat ang kamatayon sa lugar. Human nakuhaan og dugang access, nakita sa rescue crew ang ikatulong nga pasahero nga patay.
Nagmalampuson nga luwas ang mga residente nga nagpuyo sa maong panimalay. Ang otoridad padayon nga nag-imbestiga aron masayran ang hinungdan sa aksidente. Suluoy kining eroplano nga nahagsa sa balay ug pati ang mga tao sa balay, pero ang isa luoy kaayo kay namatay. So condolence sa family ato nila, and may gali kay ilang giimbestigahan o pag-ayo aron masayran gyud ang unsay hinungdan sa aksidente. Sa usa ka aksidente sa Venice, gitakda ang kamatayon sa 21 ka mga tao. Lakip ang duha ka kabataan, samtang ang 18 pa ang samaran human sa bangga sa usa ka bus sa flyover sa Italian City. Sumala sa ulat, ang bus milus og brake o nangumpisa ang aksidente sa flyover nga nagkonekta sa meter og tulay sa Venice. Ang mga saksi niingon nga sa pag-abante sa flyover, ang bus maoy mihagno og nidirekta sa tuong bahin sa dalan. O kini mao ang nakapahimulo sa pagkalayo sa bus. Hinungdan nga gipanglisod sa paggawas sa mga biktima. Gidungog usab nga si Interior Minister Matteo Piantedosi miingon nga posible pa nga musaka ang bilang sa mga namatay tungod kay pipila kanila anaa sa kritikal nga kahimtang sa kahospitalan. Sa kasamtangan, ang mga otoridad padayon nga naghimo og imbestigasyon aron masuta ang hinungdan sa aksidente. So mga karabno, magpa-remind lang yun ko sa tanan mga drivers nga i-check yun kanunay ang inyong sakyanan, labi na ang brake, kung okay ba siya, kay na mga aksidente yun, di yun na malikayan ang aksidente mga karabno, bisag asa yun na siya anytime yun na aksidente, kung ma-aksidente yun ka, wa yun na ingon nga oras. So mahimo nga magbantay-bantay, mag-check ta mga drivers sa inyong mga cars, and mag-ampo kita para malikay kita sa disgrasya. Anian na ta sa itong local features nga bahin. Usa ka groundbreaking ceremony ang nagtimaan sa pagsugod sa 20 million peso development project nga gipasiugdahan ni Governor Peter M. Unabia sa lungsod sa Tagulwan. Ang proyekto naglangkob sa pagtukod sa duha ka andana nga mga school building ug usa ka barangay perimeter fence sa barangay Natumulan ug Rosario nga nagdala sa bagong panahon sa pag-uswag sa komunidad. Ang pinansyal nga alokasyon alang ni ining mahinungdanong mga proyekto mao ang mosunod. Ang edipisyo sa Barangay Rosario nagpasigarbo og budget nga masobra sa 10 ka milyon ka pesos. Samtang ang edipisyo sa tunghaan ni Natumulan gigahinan og kapin sa 9 ka milyon pesos. Dugang pa, kapin sa 8 ka gatos ug 8 ka libo ka pesos ang gigahin alang sa pagtukod sa barangay perimeter fence sa Sitio El Mundo, Natumulan. Si Tagulwan Municipal Mayor Attorney gidayeg ni Nadia Emmanuel Elipe si Gobernador Unabia sa iyang dili matarog nga pagsalig sa kalambuan sa lungsod. Ilabi na sa pagpauswag sa mga pasilidad sa edukasyon nga makahatag og dakong kaayuhan sa mga batan-on. Ang groundbreaking ceremony gitambungan sa mga sakop sa sangguniang panalawigan, mga representante gikan sa Misamis Oriental Department Heads of Association o MODHA ug mga tinamod nga kadagpuan sa lungsod pinanguluhan ni Mayor Attorney Nadia Emmanuel Elipe. Kining mahinungdanong buluhaton na hiuyon sa walay hunong nga direksyon sa paglaom ni Gobernador Unabia nga naghatag og dakong gibug-aton sa M. Alang sa pagpalihok sa mga resources pinaagi sa patas nga pagpakibahin, gipasiugan niini ang pasali sa gobernador sa pagpataas sa kinabuhi sa mga taga-Tagulwan pinaagi sa paglambo sa mga kritikal nga infrastruktura sa lugar. Tsada kini nga balita mga karabno, kay ang proyekto gigahin sa pagtukod sa duha ka andana nga mga school building ug usa ka barangay perimeter fence sa barangay Natumulan ug Rosario diha sa Tagulwan. So di na gyud magkulang sa eskwelahan ang mga estudyante, and ug dili na sila maghuot sa isa ka classroom kay ang uban mga 58 sa isa ka classroom or
more. And 20 million ang gigahin ani nga kwarta ni Gobernador Unabia para lang yun makabuhat og perimeter fence and duha ka school. Og sa sports mga karob, ang Pilipinas migawas sa Asian Games sepak takraw tournament nga mitaas na ini human ang men's quadrant team na pildi sa Indonesia sa semifinals. 21-15, 24-25, 17-21 aron makasakmit gihapon og bronze medal sa Jinhua Sports Center Gymnasium sa China ni adtong Martes, Oktubre 3. Kini maoy nagtimaan sa unang podium breakthrough sa Pilipinas sa sport sulod sa 33 ka tuig ug misaka ang medal tally sa nasod sa Guangzhou ngadto sa 9 ka bronze ug 11 sa kinatibukan. 5 lang ka oras ang nilabay, gipildi sa men's quadrant team ang Singapore sa katapusang preliminary game niini, 21-8, 21-15. Aron pagsiguro sa kaugalingon sa makasaysayanong medalya. Sa wala pa ang semis, kausara na pildi ang Filipino standout sa ilang kampanya sa Asian Games sa India, 16-21, 15-21, niadtong Lunes, Oktubre 2. Ang sepak takraw team sa Pilipinas nakakuha og dugang bronze nga medalya sa ika-19 nga Asian Games sa Hangzhou, China. Kini bisan pa sa pagkadaog sa Indonesia. Ang takraw gidetermine nga namalampuson sa pagkaangkon sa medalya. Human nga nakaabang sa semifinal sa men's quadrant competition. Ang Philippine Olympic Committee labaw pa kaayo ka-happy nga nabaw-an nila ang medalya. Unang higayon ni ini sukad ni adtong 1990. Ang koponan gilangkuban ni na Jason Huerte, Ray J. Ortoste, Vince Alison Torno ug Mark Joseph Gonzalez. Bilib ko ani mga taga-Pilipinas ba nga migawas gyud sa Asian Games kay ila gyud ang passion ang magdula og i-represent ang Pilipinas ngadto sa ila ang mga talento. So sada kaninay ana nga talent kay dilim ulaw and kanang sporty kaayo kay wala jud siya sa ako. So saludo ko sa mga Pilipino nga ginarepresentar ang Philippines. Anian nata sa itong national features. Sa 42,001 ka barangay sa nasod, 242 ang ubos sa red category, 1,257 ubos sa orange ug 1,077 ubos sa yellow. Gipagawas sa Commission on Elections o COMELEC ni adtong Miyerkules, Oktubre 4 ang listahan sa mga lugar nga gikapalakan sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections. Sa 42,001 ka barangay sa nasod, 242 ang ubos sa red category, 1,257 ubos sa orange ug 1,077 ubos sa yellow. Ang kadaghanan 39,425 nga mga baryo naa sa ilawom sa berde nga kategorya nga nagpasabot nga walay kabalaka sa seguridad. Kapin sa katunga sa mga barangay ubos sa red category sa nahimutang sa BARMM. Base sa color category system sa COMELEC, ang green nagpasabot nga walay security concerns samtang ang yellow nagpasabot sa areas of concern, ang orange gigamit alang sa mga lugar nga gikabalakan dayon samtang ang pula nagpakita sa usa ka grabe nga kabalaka sa seguridad. So reminder lang nako sa inyo mga karob no nga if mag-vote mo, you should vote wisely. Dili ta magpasilaw sa mga kwarta kung naipanghatag kay ang atong goal diri sa atong syudad is ang kanang kahapsay o kalig-on, dili nang pasinaw lang and unsa pa pahumot. And shout out ko sa akong tito nga mudagat og kapitan dira sa Patag. Hello. Ka mga tawo human ng illegal oil refinery sa River State Emoha District sa Nigeria mibusikad nga nakahulag sa kagubot ug kasubo.
Si Nigeria Security and Civil Defense Corps spokesman Olufemi Ayodele ni pagawas og pahayag nga sa kalas nga 18 ka mga tawo adunay 25 usab nga mga nasamdan. Sa taho sa lokal nga lider sa iba community, miingon nga 37 ka mga tawo ang namatay tungod sa sunog. Maingon nga ang oil refinery nga insidente usa ka kinakomon nga issue sa Nigeria, labi na sa Niger Delta region. Suluoy kayo tong mga apektado no nga mga tawo nga 18 ka buok ang namatay ug naapoy mga nasamdan tungod sa illegal nga oil refinery sa River State Imoha District sa Nigeria nga ni Busikad. Nakalipay ang mga netizens sa video ni Melay Cantiveros Francisco nga nakuha human sa bagong ABS-CBN ball. Makita dadto sa video nga dili gayud makontento ang aktres sa iyang kaugalingon human na atubang niya si Jericho Rosales. Sa usa ka punto, nahimong mukupot siya sa ilalom sa lamisa human gihalukan siya ni Echo sa aping. Dumduman nga usa ka bukas nga personalidad si Melay sa publiko nga usa ka dakong hinigugma sa aktor. So jukay gyud ni si Melay mga karab no nga himo gini siyang happy feel good sa tanan kay kanang natural kay iyang pagpakatawa bitaw nga walay harong so kani si Melay kay natural gyud kay ni siya kung kiligon gyud na siya kung iyan ang ipakita sa tanan. So kisa man pwede dili kiligon kan Jericho Rosales oy nga grabe nakagwapo diba no batikan nga aktor sa ABS. So muna siya kiligon gyud ka pag makaatubang nimo sa Jericho. Sana all Melay. Gipasabot ni Maxine Magalona ang upat ka tattoo sa iyang bukton ato sa iyang pagtambong sa Grand ABS-CBN Ball 2023. Gibutyag sa usa ka reporter ang tinguha sa aktres nga ipasabot ang kahulugan sa matag usa sa mga tattoo ug anaa siya sa pagsabot niini. Giila ni Maxine nga ang pinakadako nga tattoo nga nahimutang sa iyang pulso gipatato niya atol sa unang tuig nga kamatayon sa iyang amahan na si Francis Magalona. Mato ni Maxine nga ang tattoo nga nagpasabot og Daddy's Girl sa Pranses ug ang pangalang nadawat sa iyang amahan nga France. And these three others, they symbolize my power, my heart, my inflation, and my wisdom. Mato ni Maxine Magalona. O sa atong Christmas countdown mga karab, aduna na lang tay 81 days before magpasko. So mga ninong and ninang, ayan na mo panago. Pero man ako na-remind sa inyo at taga news na to, di na mo magtago-tago kay hapit na ang Christmas no, pila na lang kabulan. So hataga, pwede na ninyo ko hataga sugod karon kay mana na pud akong birthday ato ni ang bulan. So pwede na to siya paapa sa birthday o pwede na po siya pang Christmas. Ug maokad to ang mga nakuha nga impormasyon sulod o gawas sa nasod. Please subscribe, like, share, and follow Pinoy Rob on YouTube channel. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rob News channel. Subli, daghang salamat ug dalaygon ng Dios.